Tay. May ngapon. Kung sa mga kaya? Ha? Nag? Oh, nag-garden ka? Napakay asawa, tay? Napakay asawa? Oh. Oh. Pila ka buki mong anak, tay? Duha. Oh. Ano may paginabuhi ni mo, tay? Nag-garden-garden na ka? Oh, napa? Ha? Man ka nagpuyo, tay? Sa eskwelahan na ka nagpuyo? Waday kay balay? Nagkuba? Oh, napa, oh? Oh. Karon tay, maura ni imo ang gikwaan og paginabuhian. Kutob dito imo ning tamnan ang kilid sa karsada. Oh, waasa daw nang imong kantay be? Kana imong pandong? Kana? Oh. Oh. Kutob dito sa karsada ka magtanom. Oh, napa tayo? Magtanom man ka kutob sa karsada. Oh. Ha? Unya karon tay. Pila man ni kaadlaw pila man ni kabuan maharbis ang imong kamote? Isa ka tuig. Wala na kay lain panginabuhian. Magkuplas mo ka. Mo? Oh. Ikaw. Daghan na? Tama na yun. Tama na na? Nga naman? Daghan na kayo? Di pa rin, dili na pwede po na ano to na? Ha? Sakto ra? Pila na may edad sa imong mga anak karon tay? 10 anyos. Pila ka buok mga anak? Nag-eskwela pa wa na? Kaya nga nung ni undang man? Why? Wala ay why kuan, wala ay trabaho, wa kay trabaho, wa kay ka-provide? Aw imong anak ba nganong ni undang mag-eskwela? Ato asama rin mong anak. Nya kinsa na may nagpuyo dire, ikaw ra isa. Ikaw ra isa? Mao? Oh napa oh. Ha? Ang ako ah? Mawayo na ko problema ha. Pila na may edad nimo karon tay? 63 na. Kani diri atay mo na imong tamnan tanan. Padulong dito. Ah, okay bali. Ikaw nagtanom diri atanan mga kamote. Makaharbis ka diri atay. Tagpila pod ka kilo? Tagpila mang sako karon? Ha? Tagpila ang sako sa kamote? Dito ang sako sa kamote ko ano man? 60. 60? Ang kuan ba? Taro. Ay, wan taro oh. Tag 60 naman yung taro, dungagi pa na oh. Oh. Ikaw. Ha? Ikaw. Ah, sige lang, imo na na. Oh. Ha. O nya kani tayo ipalit din og bugas oh. Ah. Ipalit ko din og sudan ha. Nya tay di na ko magdugay. Sige, salamat kay tay. Amping gadi kanunay ha. Sige. Agtos ako. Sige ta ako bay. Aman na bitong balay. Matinaw. Tay katong layo pa kayo. Dolra. Ah, sige. Agtos ako tay. Sige. So karon na tayo na-discover nga duwa. Mo ni ang PH Rush. Atong indot mo mga ma'am sir. Mo ni scatter. So karon mga ma'am sir, musugot ka 100 pesos. $600. 1,900. 160. So karon nga ma'am sir, ang atong 100 pesos na siya og 3,230. Kung isang ganyan ko na modula no, nasa comment section ng link. Paalalar na bawal ni sa mga bata. Kung sa mahilig ko din modulaan ng online game. Kung
Kani nga promosyon ma'am sir, dili ni para sa akong kaugalingon para pud sa atong mga katawan dito sa bukid. So hinaot ta na ma'am sir ngayon ko masabtan.